atong leksyon karon? Math 1, Quarter 4, Module 4. Paggamit ug orasan ug pag-ila ug pagsulat sa mga oras niini. Kumusta mga bata? Lain na usab nga adlaw nga mag-uban kita aron makatuon sa atong bagong leksyon. Kini mao ang paggamit sa orasan ug pag-ila sa mga oras niini. Importante nga atong matun-an ang pagbasa sa orasan aron dili kita malate sa atong pagtungha sa eskwelahan. Andam ka na ba nga mamati? Mga bata, mao kini ang analog nga orasan. Adunay duha ka kamot. Ang mubong nga kamot mao kini ang nagsulti sa oras. Adunay 24 hours sa usa ka adlaw. Ang taas usab nga kamot mao kini ang nag-istorya sa minuto. Adunay 60 minutes sa usa ka oras. Kung ang mubo nga kamot magtudlo sa 3, buot pasabot ang atong oras 3. Unya, kung ang taas nga kamot magtudlo sa 12, ang atong isulti mga bata o clock. Kini nagpasabot na magsugod na usab kita sa lain na usab nga oras. 3 o'clock. Ang atong oras 3 o'clock. Ang 3 mao kini ang nagsulti sa oras. Ang duha ka 0 nagpasabot ka na nga niabot na kita sa 60 minutes o nagsugod na usab kita sa lain na usab nga bagong oras. Ang pagsulat 3 o'clock. Atong hinumduman mga bata nga ang atong unang tan-awon ang mubo nga kamot o ang kamot nga nagsulti sa oras. Butangan dayon nato og duha ka tuldok. Ang tawag ni ana colon. Aron atong isunod pagsulat ang minuto. Nakabantay ka ba sa mga badlis nga anaa sa kilid sa orasan mga bata? Ang tawag ni ana minuto. Adunay 60 minutes sa usa ka oras. Sige, magkat-on pa kita mga bata. Kung ang mubo nga kamot maanaa magtudlo sa 5, ang atong oras 5. Asa ka magtudlo ang atong taas nga kamot? Okay, ang atong taas nga kamot anaa magtudlo tungod sa 2. Apan, dili nato isulat ang 2 mga bata tungod kay ang taas nga kamot nagsulti man kini sa minuto. Sige, atong ihapon kung pila ka minuto ang gitudlo sa atong taas nga kamot. Naihap ba nimo mga bata? Sakto! Ang atong taas nga kamot nagtudlo sa 10 minutes. So ang atong oras 5:10. Kamaayo gyud ninyo mga bata. Ato kining sulayan sa pagtubag mga bata. Asa man natungod ang mubo nga kamot? Sakto, ang mubo nga kamot natungod sa 6. Ang atong oras 6. Karon asa man natungod ang taas nga kamot? Very good. Ang taas nga kamot natungod sa number 12. Kay 12 man ang atong isulti o clock.
Ang atong oras, 6 o'clock. Kamaayod gid ninyo mga bata. Kini, asa man natungod ang mubo nga kamot? Very good! Ang mubo nga kamot natungod sa number 9. Ang atong oras, 9. Asa man natungod ang atong taas nga kamot? Hinumdumi nga ang taas nga kamot mao kini ang nagsulti sa minuto. Maihap ba nimo kung pila na ka minuto? Good! Adunay 15 minutes. Ang atong oras, 9:15. Kamaayod gid ninyo mga bata. Akong sublion nga adunay 24 hours sa isa ka adlaw ug aduna usab 60 minutes sulod sa usa ka oras. Hinumdumi mga bata nga bulawanon ang atong oras. Importante kini nga atong masayran ang pagbasa ug ang pagsulat sa oras aron dili ikaw malate sa imong pag-eskwela. Kasayod ako nga daghan mong batun-an karong adlaw. Sa makausap pa, ako si Teacher Lynn nga nag-ingon. Ang bata nga maningkamot, taas og makabot. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw o sa inyong partisipasyon. Hantod sa sunod kita. Bye!